Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay, og makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot niini, og walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang imong mga suga kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Unsa may maayong isuga? Ang ngit-ngit isuga ni mos hayag, o ang hayag isuga ni mos ngit-ngit? Naay istoryang Kristo din nga mura sa tag magkatawa, ningon siya, busa kon ang imong suga kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayod niini. Pero posible sa tingali magsuga kag kangit-ngit kay naa kas hayag, or magsuga kag hayag kay naa kas ngit-ngit. Hay may sakto ana. Magsuga og hayag kay naa kas ngit-ngit. Dili magsuga ngit-ngit kay naa kas hayag. Mao na siya. Ang ato rong kalibutan gihasol aning depression, despair, hopelessness. Daghang naghikog gani karon dinhi sa atong parokya, nining milabay nga mga pipila pa lang kakatuigan o pila ka buwan nanay na naghikog yapon. Uban sang mga parokya na agyapon labi na gaing nasod. Ngano man tungod kay ang suga nila sa ilang kinabuhi kangit-ngit. Ug unsa man ang suga nga kangit-ngit, kana gyung sala. Ang sala karon murag wala na kaayo ang tao mahingawa sa sala. Pragud anang magpuyo-puyo. Puyo-puyo dako kay nang sala. Pero sige silag paningkamot, siging trabaho kay ang ilang lawas ilag yung buhion. Ang ilang anak ilag yung atimanon, butangan pag yung vitamins, pakanon yung vitamins, mga immunization kay para gid dili mataptan og mga subaw-subaw, pero silang duha way kasal. Mao na siya'y ang suga nila sa pamilya kangit-ngit. Napagani uban muhilak kay ang ilang anak nga gamay himatyon kay naay sakit, muhilak. Unya wa mo hilak nga silang duha way kasal. Luoy kayo. Nay uban nagkinabitay, nagbuwag sa ilang original nga pamilya, nagkinabitay nya sige yung jogging, siging zumba kay para healthy, pero ang ilang relasyon kangit-ngit. Mao na hinahitabo ros kalibutan. Nasay uban daghan kay kwarta, hala tigom gyud kwarta, niabot nag millions, billions, mangurakot pa gyud diha sa gobyerno or dinhi sa simbahan. Pero ang ilang kinabuhi pulos sala. Munang ang kalipay wa gyud diha. Matud pastubag nato sa Salmo, ang tanan nilang mga kagulanan or sa tanan nilang mga kagulanan luwason sa Dios ang matarong. So kung magtinarong tas atong kinabuhi mga igsoon, mauna na ang kahayag og luwason tas tanang kagulanan. Why stress? Why despair? Ngilingay mong tupad ing na wa na kay kagulanan ron.
Wala ka mag-uulan ang imong naong na giuban karon naong lang naka-stress na nila luoya. Tanawa diri si Kuan San Pablo sa unang pagbasa, matud pa niya, ang akong gipagarbo kung magpagarbuhay ta, ipagarbo nako ang akong mga kasakit, ang akong mga pag-antos. Katawanan sa ni si San Pablo, ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, mao'y iyang gihimong garbo. Kita garbo man ta nga, hayahay kay ko, buotan kay akong bana, gwapa kay akong asawa, sana bright kay akong mga anak, malampuson kay akong negosyo, nakapalit na sa akong bagong yuta, nakatukod sa akong bagong balay, bago na sa akong sakyanan, proud kay ta ana. Pero si San Pablo lahi, ingon din siya nga, kapila ko mapriso, kapila ko gilatos, kapila ko gibato, kapila ko nalunod, wa ko'y kaon, 24 hours kung galutaw-lutaw sa tubig. Muna iyang gipagarbo. Nga naman, kaya ang iyang giantos, mauman ang pagsangyaw sa buhat ug sa pulong sa Ginoo. Muna, hunongon tananing pagpagarbos mga butang sa kalibutan, matod pa ni Kristo, ay mo pagtigom o bahandi din his kalibutan. Kay mawara na, usa lang kapag pamilok, either kwao nas kawatan, or makutkot nas taya, or mawa nas imong kamot, kay nihunong nakaginhawa. May pa, kung saan man ang bahandi, ipalit og slat. Bitaw. Sige pamantarog pamaligyag slat sa City UMM. Itukod nato nagbalay sa mga wapay balay. Nya kaning atong balay nga arang-arang na, ato nala nang ayom-ayomon. Kadtog yung way balay mo'y atong tukuran. Dako kay tagbahandi ana didto sa langit. So munay atong suwayan pagbuhat. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon si Jesus nagtudlo kanato unsaon pagtigom og tinuod nga bahandi, busa malaumon kitang moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan gikan sa kaulipnan sa materialismo, pinaagi sa iyang kanunay pagtudlo sa mga mithi sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil mupasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatibuk-ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang katawhan nga gitugyanan ug dakong bahandi makaamgo sa ilang pagkapiniyalan, inay bugos nilang panag-iyahon ang ilang mga kaptangan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga gihikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan, makaamgo sa katahom sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa mga langitnong bahandi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nag-antos ug namatay diya sa pagtuo, makaangkon sa ilang ganting langitnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
Langit nun og mahigugmaong amahan, ang imong gugmaway sukod alang kanamo, busa dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.